kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang kamatuoran mahimayaon nga magmadaogon. Ug ang atong teksto makita sa Isaias 26:2 nga nag-ingon, "Buksin ninyo ang mga ganghaan aron ang matarong nga nasod nga nagabaton og pagtuo makasulod." Ang kamatuoran sa Dios angay nga nahipatik diha sa kasing-kasing. O kinahanglan kita determinado sa pagpakig-away sa mga gubat sa Ginoo. Kung kita buot nga magmadaogon uban sa katapusang kalampusan sa kamatuoran. Tungod kay ang kamatuoran mahimayaon nga magmadaogon. Kung ikaw nagahandom nga mahimong panalangin ngadto sa uban, ang Dios magapanalangin kanimo. Angay nato nga pagadad-on ang tanang maayo diha sa atong mga kinabuhi. Aron nga kita makahatag og himaya sa Dios ug mahimong usa ka panalangin ngadto sa katawhan. Ang iglesia mao ang ahensya sa Dios alang sa pagpahibalo sa kamatuoran. Gihatagan og gahom niya aron sa paghimo og usa ka pinasahi nga buluhaton. Ug kon siya may tinud-anon ngadto kaniya nagtuman sa tanan niya nga mga sugod. Adunay magapuyo diha kaniya nga kahalangdon sa kalangitnon nga grasya. Kung siya magmatinud-anon sa iyang pag-unong, kung iyang pasidunggan ang Ginoo nga Dios sa Israel, walay gahom nga mahimong makabarog batok kaniya. Ang kasibot alang sa Dios o sa iyang buluhaton maoy nakapatandog sa mga tinun-an sa pagsaksi sa maayong balita uban sa kusganon nga gahom. Dili ba angay nga ang sama nga kasibot mausab ang magasiga diha sa atong mga kasing-kasing uban sa pagkadeterminado sa pagsulti sa sugilanon kalabot sa pagpatubos sa nagatubos nga gugma ni Kristo ug sa iyang pagkalansang? Usa ka kahigayunan alang sa matag Kristohanon ang dili lang pagpaabot apan ingon man ang pagpadali sa pag-abot sa manluluwas. Kung ang iglesia magabiste sa sapot sa pagkamatarong ni Kristo, nagahaw-as kigikan sa tanan nga pag-unong uban sa kalibutan, adunay usa ka hayag ug mahimayaon nga adlaw nga nagpaabot alang kaniya. Ang saad sa Dios ngadto kaniya magabarog nga malig-on hangtod sa kahangturan. Iya siya nga pagahimuon nga usa ka walay katapusan nga kahalangdon, usa ka kalipay sa daghang mga kaliwatan. Ang kamatuoran nagalabay ni adtong nagatamay ug nagasalikway niini ug magmadaugon. Sa dihang ang mensahe sa Dios makahimamat sa supak niini, iyang ihatag ang dugang nga kusog aron nga kini makapagawas og mas dako nga impluwensya. Nahatagan sa langitnon nga kusog, kini mosutoy agi sa pinakakusgan nga mga babag. Ug magmalampuson batok sa matag pagsulay. Magampo kitang mga kapaglaom. Dalaygo namo nga Dios nga anaa ka sa mga langit. Salamat nga imo kaming himuon nga mga instrumento sa pagmensahe sa uban sa imong pagpakamatay dito sa krus aron kami magmadaugon sa mga pagsulay nga moabot sa among mga kinabuhi. Amo ikaw nga gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.